Nining mabugnaw nga kagabion diri sa daw Paraiso kanindot nga Bukas Grande. Kining inyong igsuon si Radya Makalipay uban ni Dato Mabuyo ug ni Baynay Kambaya. Malipayon, mapagarbuhon, ug mapasalamaton kayo sa pag-abi-abi nga gihatag kanato diri sa mga namunuan sa International Bank of Maharlikas. Sud sa duha ka adlaw nga kami namati nakigistorya sa mga buotan kay mga namunuan diri, mga spiritual leaders among nakita nga ang International Bank of Maharlikas mao ang katumanan sa tanang mga pangandoy nga maluwas ang mga Pilipinhon gikan sa maong kalisod. Adunay kami nadawat nga daghang mga kamatuoran, mga papilis, mga legal documents nga nagpamatuod nga mao nagagig kaning panahon na karon kakitang mga Pilipino maluwas gayud gikan sa kalisod ang atong mga damgo adunay katumanan ug tungod niini among giagni ang atong mga kaigsuonang mga Pilipinhon nga mga katutubo o kita nasayod man nga katutubo man kita tanan by principle of self-ascription and ascription of others, and therefore balikon ako gidapit mong tanan nga mukuyog niining sakyanan karon sa mga kabulhanan nga gihatag sa labawang makagagahom nato. Daghang salamat ug sa tanang mga dato, mga bai nga miduyog niining maong kadaugan karon. Daghang salamat. Mabuhay kitang mga Maharlikas.